We pray for blessings, we pray for peace, comfort for family, protection while we sleep. We pray for healing, for prosperity. We pray for your mighty hand to ease our suffering, and all the while you hear each spoken need. Yet love is way too much to give us lesser things. 'Cause what if your blessings comes through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? What if trials of this life are your mercies in disguise? We pray for wisdom, your voice to hear, and we cry in anger when we cannot feel you're near. We doubt your goodness, we doubt your love, as if every promise from your word is not enough. And all the while you hear each desperate plea, and long that we have faith to believe. 'Cause what if your blessings comes through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? What if trials of this life are your mercies in disguise? When friends betray us, when darkness seems to win, we know the pain reminds this heart that this is not our home. It's not our home. 'Cause what if your blessings comes through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? Ain't just disappointment or the aching of this life is a revealing of a greater thirst this world can't satisfy. And what if trials of this life, the rain, the storms, the hardest nights, are your mercies in disguise? Maayong gabi sa tanan, mga kaigsunan, mga kagalaan, nga naga sunod ining atong tulumanon ang dalan sa kinabuhi. Anasab kita karon magatuon sa pulong sa Ginoo. Atong tunan mga higugma ko, asa man ang impierno. Uning atong suhito karon, asa man ang impierno. Ay gunahuna ang tao karon nga ang impierno to sila siyuta ug nagantos ang mga tao karon dito sa impierno. Mao na nga atong tunan kun nana ba impierno sa atong panahon karon. Ang Biblia manginigugma ko maoy mo sultin ini. Pan sa dili pa ta maga padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios,
ato sa pasalamatan ang Ginoo tungod kay siya nag-uban kanato ning tibuok adlaw. Magampo kita. Amahan nga balaan tagiya sa among kinabuhi. Tagiya sa kalibutan, nagbuhat ikaw sa langit ug sa yuta, sa tuburan sa mga tubig. Ikaw naglain sa kasubaan gikan sa kadagatan. Naglain usab ikaw Ginoo sa kangit-ngit gikan sa kayag. Ug imong gipatungha ang mga bituon ug ang tanang planeta nga among nakita karon, ikaw ang nagabuhat niini. Ikaw usab nagaumol sa tanang kamananapan ug kalanggaman uban ni Adan ang among unang ginikanan. Ginoong Dios, salamat kayo sa imong proteksyon ning tibuok adlaw sa among kinabuhi. Imong gipadangat kami ining matahom nga kagabion, maghimo sab kami sa pagtuon sa imong mga pulong. Amo kining laoman Ginoo nga ikaw maghatag na dugang kaalam sa pagpamalandong sa mga pulong karon, among pagatunan may tungod sa imperno. Usa salamat Ginoo nga ikaw maghatag namo og kaalam pagsabot niini. Kini among gipangayo pinagi ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Sukad sa atong pagkabata, atong dalunggan ang makapahadlok nga silot sa imperno. Unsa man ang imperno ug asa man kini? Daghan ang nag-ingon nga dapit din si Satanas silutan uban sa mga dautan sa kalayo nga walay katapusan. Unsa man ang giingon dinhi sa Biblia, may tungod niini. Adunay upat ka mga pulong sa Biblia nga nasulat sa original nga Grego nga mauna ang hubad sa imperno. Ini ang musunod. Number 1, Sheol, nagkahulugan nga katayon. Genesis Kapitulo 37, versikulo 35. Ikaduha, Tartaros, dapit diin ang daotang manirunda gisalibay gikan sa langit. Ikaduhang Pedro 2:4. Hades, kangit-ngit, unlubnganan. Gihina, ikaupat, dapit sa gawas sa siyudad sa Jerusalem diin. Gilabay ang mga basura, patay nga lawas sa mga mananap, apil pa ang mga lawas sa wala ilubong nga mga kriminal sa panahon ni Kristo. Dinhi ang kalayo, walay undang sa pagdilaab nga nagasunog sa basura. Gitandi ni Jesus ang silot sa mga dautan sama sa kalayo sa gihina nga magpadayon pagsunog, pag-ut-ut sa basura. Doon na ba imperno karon? Mateo 13:40 o 42, gitudlo ni Kristo ang silot sa imperno sa katapusan sa panahon. Wala pa karon mga hinigugma ko. Gitudlo lang ni Jesus sa katapusan nga mga panahon, usa pa na ang imperno. Walay imperno nga kalayo karon mga hinigugma ko. Ug walay nagantos didto sa kalayo sa imperno. Isilot sa mga dautan sa adlaw sa paghukom. Jesus buanhi gikan sa langit. Og ang tanan mag-atubang sa lingkuranan sa iyang paghukom. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 5, versikulo 10. Wala pa makaabot si Kristo mga hinigugma ko. Wala pa mag-abot ang adlaw sa paghukom. Walay silutan nga wala pa mahukmi, busa. Wala pa ang imperno nga kalayo. Og walay nag-antos didto karon. Sumala sa ginauna sa uban nga ang mga tao karong dautan mamatay adto diretso sa imperno. Kung dili kay siya dautan, unya napoy iyang pagkamatarong, di pod siya kalargo sa langit.
Anara siya diha sa purgatorio. Linisan pa siya diha. Mao na ang doktrina sa uban. Inluan pa siya diha sa impierno sa purgatorio. Dayon, pag humaghinlo niya, mao po ng kalahos na siya langit. Mao na ang doktrina karon sa atong mga kaigsuonan. Wala na sa Biblia, mga hinigugma ko. Doktrina kana sa tao, dili na sa Ginoo. Ikaduhang Pedro, Kapitulo 2, versikulo 9. Ang dili matarong silutan. Ikaduhang Pedro 3:6, sitting atos 10. Ang silot sa mga dautan, mao ang kalayo. Wala paroy silot nga kalayo igsuon. Ay wala pa'y hukom, wala pa mobalik ang atong Ginoo. Busa, wala pa'y impierno karon, sumala sa unang nasuban, ang uban karon to na sa impierno diretso. Ug gini kamatay sa dautan diretso sa impierno nya. Kung nasi ay pagkadautan, apoy pagkamatarong ano sa purgatorio musangit usa diha. Dayon purgahon usa. Linisan. Kung maglinis, diretso na sa langit. Mao na ang doktrina was Bible. Di na nato mabasa sa Biblia. Asang dapit sa kalibutan ang impierno? Asa man dapit sa kalibutan ang impierno? Inaliya Kapitulo 20, versikulo 7 ug 9. Sa adlaw sa paghukom, ang kalayo mag-ulan gikan sa langit. Mo lang impierno, gikan sa langit na ipaulan. Yan his kalibutan sa mga taong dautan, human banawa ang dautan. Babaw sa mga dautan, niining kalibutan na. Kaya ang mga dautan, banahon man po na sila. Pero human usa sa bakasyon sa mga matarong, tao sa kalibo katuig sa langit, sa balayng bulawan. Pagka humasok sa kalibo katuig, banhawon ang tanang dautan, kasama sa bunbun sa dagat kadaghan, Pinadayag, Kapitulo 20, versikulo 7, ngadto sa 10, banhawon, dayon panguluhan dayon ni Satanas, kaya ang yawa ra may buhi dinhi, panahon sa kalibog katuig, ang tanang dautan patay man. Pero pag humas sa kalibog katuig, banhawon ang tanang dautan, nasama sa bunbun sa dagat kadaghan, sumalas 20, versikulo 7, ngadto sa 10, dayon, pagbanhaw na, ang uluhan ni Satanas, kailang ilugon ang balayng bulawan nga manaog. Sumalas Pinadayag 21, versikulo 2, manaog ka ng balayng bulawan, libutan sa mga dautan, nagibanhaw, panguluhan sa yawa, paulanan des ginog kalayo ka sopre, gikan sa langit. Mo na tong impierno. Mo na to ang kalayo nga magsunog sa mga dautan. Ining kalibutan na, mahimong linaw nga kalayo. Matupan ni San Juan Labrador, Liberador sa Pinadayag 20, versikulo 10. Ining kalibutan na, mahimong linaw nga kalayo. Proverbios 11:31, ang mga makasala silutan, ining yuta. Anhira ang dautan din siluti human pagbanaw nila. Sunugon din sa Ginoo. Paulanan sa Ginog kalayo, ikan sa langit. Mao na tong impierno. Unang ingon ni San Pedro sa ikaduhang Pedro 3:6, sitting ato sa 10, ang tibok nga yuta masunog ug ang tanang elemento pagasunugon, pagatunawon ang tanang planeta mga tunaw sa kalayo. Mao na ang impierno man higugma ko. Kanang kalayo gikan sa Dios, magasilot ni Satanas ug sa makasasala. Mao gihapon ang hinlo sa mansa sa sala ug magabag-o sa yuta nga mahimo nga puy-anan sa mga linuwas. Kanang pagsunog, mao na ang pagbag-o nining kalibutan na. Mga tunaw ang tanang elemento dinhi. Mao nang mahimo ng bag-o ang bag-ong yuta o bag-ong langit. Pinadayag Kapitulo 20, versikulo 10, ang yuta mahimo nga linaw nga kalayo. Mao na ang impierno. Wala pa'y impierno karon ay. Ayaw pagtuan ng doktrina sa uban nga nanay impierno karon in kamatay sa daotan sa impierno. Ug tunga-tunga ang iyang kinabuhi daotan gamay, matarong pug gamay,
di kalargog langit na, anas purgatorio, purgahon, doktrina kanas tao igsoon, dili na doktrinas Ginoo. Ang yuta mahimong linaw nga kalayo, mahitabo nga ang mga dautan, mahimong abo. Malakyas, Kapitulo 4, versikulo 1, 2 ug 3. Ang dautan nga banhawon sa Ginoo, nga mas bunbun sa dagat kadaghan, mahimong abo. Mauna ang impierno, mga hinigugma ko. Ang mga makasasala, mao ang silutan, dili nga buhi sa impierno, dili ang mga patay. Ika ng mga patay, di man na kamao, di man na mubati kasakit, doon ka na mo silutan. Banhawon usa na siya, aron makatagamtam na siya kung sa kasakit ang impierno, nagiandam sa Ginoo sa mga dautan nga tao. Juan 5:28-29, nagkanilidto nga pag-abot ni Kristo ang mga matarong banhawon dadon sa langit. Unya kapuyog sa kalibo ka tuig paghuman banhawon na pud ang dautan, sunugo na sab mo lang impierno. Ang matarong ug ang dautan tanan pa magadawat sa ilang balos, dili sa Dios balusan ang mga patay nga dautan. Kung buhaton, dili sila makatagamtam ni ana sa kapait. Banahon usa sila, dili usab sa Dios silutan ang patay nga dautan. Dili magbati sa silot ang dautan kung sila patay. Usa, banhawon usa, aron magtagamtam sila sa silot sa Ginoo sa ilang pagkadautan. Muna mga hinigugma ko, ang mahitabuon niya sa pag-hukom na sa Ginoo. Kining kalibutan malaglag, mga hinigugma ko. Hugaw o dulumtanan, tanawon kini sa kalayo, tunawon kini sa kalayo, aron hinluan sa ngilad nga lama sa sala. Ang sala ug ang makasasala wadon, unya ipasig-uli sa Dios ang iyang karaang himaya nga paglalang niini. Kadto nabawi sa paraiso. Mao na mahinigugma ko. Atong gihulatan ang saad sa bagong langit ug bagong yuta. 2 Pedro 3:14, tipigan nato ang atong kaugalingon nga dili mamansahan sa sala aron makapanunod sa bagong yuta, mga hinigugma ko. Busa ingon ni ana ang mahitabo, wala pa impierno karon, umaabot pa, wa pa man mobalik si Ginoong Hesus, wala pa impierno. Uman unya inigbalik ni Hesus, pagkuha niya sa mga matarong, apuyon dito sa langit 1,000 years, tumala sa Piniliyag 20 versikulo 6, uman sa kalibo ka tuig nga pagpuyo sa mga matarong sa langit, banhawon ang tanang dautan nga sa mas bunbun sa dagat kadaghan, ug unya paulanan sa Ginoo kalayo ka sopre ikan sa langit. Mao na tong impierno, mao na tong ikaduhang kamatayon, mao na tong bayan sa ilang pagpakasala, sa ilang pagsupil sa balaod sa Ginoo, ilang pagsupak sa kasuguan sa Ginoo, sunugo na sila. Mao na impierno, mga hinigugma ko. Usa din na tapos ang atong pagtulunan sa asa man ang impierno. Sa salamat nga amo magasunod ining tulumanon dalan sa kinabuhi. Ining katapos ang mga panahon, mga hinigugma ko, doon lang ginumubalik aron kuhaon ang tanang mga matarong ug unya ang dahotan sunugon sa kalayo sa impierno adlaw pa sa paghukom sa Ginoo. Busa din natapos ang atong pagtulunan sa dalan sa kinabuhi. Magamputa, mga hinigugma ko. Salamat kay Ginoo nga nagkahimo kami sa pagminaw sa imong mga pulong, tabangim kay igsunan, mga kahigalaan, nagapatalingog sa imong mga pulong. Ikaw Ginoo maghatag nilang kaalam,
sa dili ikaw mo balik Ginoo, sa dili pa nimo sunugon ang kalibutan nga maong imperno, tabangi makatawhan na makahimo sila sa pagpangandam sa pag-alagad kanimo. Ug ining kagabion Ginoong Dios, ang tingi among kinabuhi, amtang kami magapamahulay sa katulogon, ikaw Ginoo magabantay kanamo sa kabuntagon o Dios, kaming tanan makabangon walay kaulangan. Inibinan ining makalisa nga panahon nga among ginapuy-an, yan na kami ining panahon sa COVID-19 nga linibuna o minilyon ang nangamatay. Iiway kami Ginoo ni ining balatian karon nga gimugna ni Satanas. Kini among gipangayo o gilauman namo kining madawat uban sa pagpasaylo sa among mga sala lamang sa gahom ni Ginisus ang maluluwas. Amen.